Mabuntag nga kadlawon mga tats. Unsay mabuntag nga kadlawon oy? May buntag kaninyong tanan mga tats. Na ingana. Wala sa tanon. Langoy. Matats! Grasya na pun. Kitagaan na to bangka oh. Mga lupo yan ko matats oh. Ato yung baligya matas, meron kabugas ta. Pagkahuman ako trabaho mga tats, natingala ko, imbis pa uli na ko, nga anong dagang kay mga motor diri og mga sakyanan. Di ay naa di ay dakop. Siyempre kay koloro man ta. Mao nang pahipi sa ta, tanaw to mga kauban diya, makilinya ta diha kay nga naman, pareha maming kolorom. Pagkahuman mga tats, mopasin na ta kay isa ka oras lumilang dakop diha. Mao nang padulong na tagbalay, tama-tama pod pagabot ako sa balay, nagprito sila. Siyempre kay Tom Goods na. Maunang mula mo siya ta kay mo adto patag eskwelahan kay magpa-enroll ta sa atong estudyante kay unsa nang orasa ron or adlaw wa pa ta ka pa-enroll. Mao na mo diretso na ta dito mga tats, ato pakita kung naligo batag nag-unsa. Tan-aw gud mga inahan no, busy na kaayo sige hatod sa mga estudyante dito kay otro pubos lang na late. Syempre mga tats, maibog mo din atong mga anak no kay atong silingan nakapa-enroll na sila wala pa. Ang uban na human na kita ani mo pagpadulong pero okay lang mga tats, importante nakapa-enroll ta. Mao ginaingon mga tats nga kung naa usay wala. Mao na nagpila-pila ta dira mga tats kay syempre kabalo na ko ana naa ni pirmahanan o sulatan o karon dili na magamit atong otok ani mga tats nga mura bata nakahuman og high school ani. Pero okay lang mga tats, pagkahuman mo adto na pud palengke. Kini laging tagsara ta makalungsong sa palengke mga tats, mura ta ignorante. Mabit na mga tats atong pormahan para dili halata nga wala tay kwarta. Pero atong toyo diya mamalit ag notebook nga pila ka buok nga makaya lang sa tong bulsa. Kana lang mga importante karong bulana o karong semana. Unya nato na dugangan kung unsa pay mga kulang dito kay siyempre sama sa giingon budget ta kay atong kwarta muna lang unang mamili tag pila ka buok diya. Tan-awa gud mga tats perting daghan nag tao bisag hinapos na ang enrollment. Mao na dili na pud mabayad atong utok mga tats kay siyempre ato pud nang budgetan sa pamasahe, balon ug unsa pa diha. Wala man problema mga tats kung nalang tay income tag adlaw nya atong panrabaho mga tats usay naa usay wala. Mabitong ginaingon nato nga panagatunon pa kay wa poy maklaro panagat dito mo nang kita mga tats utong-utong na lang jud ta ani. Mao nang gibayaran na akong counter dira mga tats kay nga naman mopasin na ta kabalo bay kaning mga bata mga tats kung makakita unsay naa diya ila ra bay no tudo-tudoon og papalit sa tuwa. Mo nang di po nato na sila madili kung unsay ilang gusto. Ang importante magud mga tats matuman nato ilang gusto para mo eskwela pod og tarong. Bisag kamo siguro mga tats nami gusto paliton anang mall kay naa naman jud mo diya pero di na ninyo mapalit kay nga naman inyo na lang ihatag sa inyong anak ang inyong gusto nga paliton kay may na lang to dito makatabang to sila ha. Kita nga mga amahan ani ultimo break na to ani lawlaw jud or gisi. Kaya siyempre naamatay mga estudyante or ginapakaon, di ba? O, samaan eh, tan-awa lagi. Wa jud ko nagkamali, magpapalit jud, pero ato na lang pagbigyan mga tats para motarong pug eskwela. May nalanggod basig ka na nga pamaagi motarong lang utok og eskwela para mabot ang panahon sila na pud motabang sa tuwa. Unya mo lang sa to, kay basig na po itudo ani, wa na batay kwarta ani. Lami pa untay pamalit og mga pagkaon da, pero wa na tay kwarta, iliyog na lang kog share diya. Thanks.